ang labing dako alang kanato. Unsa man gyud ang lantaw nato nga dinha sa atong pagkinabuhi maoy atong ginahuptan kanunay. Ginalantaw kanunay nga mao kini ang ako ang gustong sundon. In the gospel today, nagpahinumdum kanato ang Ginoo dinha sa paghigugma, dili lamang sa Ginoo sa iyahon, kundili diha sa imong isig kaingon. I remember when I was assigned sa usa ka orphanage sa Quezon City, Guanela Home, diin balay kana siya sa mga bata o mga tiguang nga ingno nato atong tawgon kaniadto og mga abnormal, no? Pero dili kana maoy sakto nga tawag at the present time. If I still correct, ang tawag sa ilahon mga mentally challenged, no? Unya, the moment magtantrums gani sila, paakon yug ka. Bisag masamad ng imong kamot, pasagdaan lang nimo og imong pigaon ang ilang tutunlan haron mabuhian nila ang ilang ngipon nga nagapasok na sa imong nidulot na sa imong kamot. Unya inig kagawas na sa imong kamot, kwaon day nimo. Kaya ang sunod nilang buhaton, birahon ka. Inigbiran nimo paako na sad ang imong kamot. Munang inigpiga, inigluag na, kwaon na yun palayo. Kaya kanang mga mentally challenged kung magtantrums, sakit man ang mga ngipon nila kaya magdugo man sa imong kamot. We are taught dito sulod sa 3 ka bulan, 2 ka bulan, ug unsaon pagsabot. Kay mga mentally challenged man, ang ato ang nature kung magdugo ta, magpadugo man punta. Kung hapakon ta, hapakon man sad nato. Pero dito dili. I was taught to love. I was taught to accept nga kining mga bataa muni angayan nga sabton pag-ayo, gigugmaon pag-ayo, arugaan pag-ayo, alagaan kay kining mga tawhana gisalikway man sa ilang kaugalingon nga pamilya. Mga pamilya nga wa makasabot og unsaon ang paghigugma gayon. Ang pamilya nga wa makakita nga kana nga mga bata or miyembro sa pamilya mao kana ang mga bahandi sa atong kinabuhi. Mutuo mong sa dili ang mga tawo sa atong pamilya nga mo'y naghatag kanato og toxic, mao'y naghatag kanato og mga pag-antos, mauna sila ang mga tawo nga mga bahandi sa atong kinabuhi. Because what defines treasures din sa atong kinabuhi, mao man kanang makagaan kanunay kanato. Mo na inigsugo nimo, tumanon na yung nina, layhan kay kaana. Isulti nimo, di ka tubag-tubagon, layhan kay kaana. And you consider those treasures sa imong kinabuhi, kay naghatag man nimo kanunay kalipay. But always remember, nga kanang mga sinalikway sa atong mga panimalay, mga membro sa pamilya, mga bahandi man na sila sad. Nga wa nimo nakita, nga gialaw sa atong kinabuhi, aron mo tuybo ang atong paghigugma kanila. Kasi when we love, the standard we use is the standard of the world. Kung sa may pasabot ni Ana, ang standard sa kalibutan, mauni mag-uyon ang akong gusto. Kinahanglan na akong higugmaon, musunod na ako. Dili maghatag og problema. Dili magpasaway. Dili kuganahan ani-ani tanan, no? Because those are the requirements diha sa imuhang paghigugma. Pero dili ang ingnan ang gugmang tinud-anay. Ang gugmang tinud-anay bisan mga toxic sa sulod sa panimalay, kaya nimong halgon, kaya nimong dawaton, kaya nimong i-embrace kay maumang kana ang gugma sa Ginoo. The love of God is universal, dili particular. Because if it's particular only to people nga haom sa imuhang gusto, dili na tinuod nga gugma. Tawhano na, kalibutanon nga klase nga gugma, nga diin dili hiuyon sa gugma sa Ginoo. Kaya ang gugma sa Ginoo
sama man sad dina sa gugma nga diin bisag unsa pa ka, bisag kinsa pa ka, bisag unsa pa ang naa nimo, bati man og maayo, higugmaon ka sa Ginoo. Kay ang standard sa Ginoo sa iyang paghigugma mao man ka ng standard nga diin bisan dina sa imuhang kahuyang, bisan diha sa imuhang kabati, bisan diha sa imuhang kawalay batasan sa kinabuhi, gipadama sa Ginoo ang gugma kanato. Kay ang garul sa kinabuhi, ang garul sa ato ang gugma, mao man gyud ang Ginoo. Di ba imagine, no? Remember, let us recall the origin kung asa tagigikan. Tungod sa iyang gugma ang kabuhatan na himugso. Go back to the history of the book of Genesis. Diba? Those are our origins. Gihimugso kita out, no? Gikan diha sa maong yuta. O dina sa maong yuta, gihimugso kita. Nga nahimo kitang tao. Nga naman, unsay buti pasabot sa Ginoo, that in loving anaasad ang atong pagkahubo, pagkawala, o gikan gayud kita sa wala, no? Maumago ka na nga soil tita gihimugso kay unsa may pasabot og soil, no? Humus. Unsa man ang humus? Ang humus man ang humility. Kababaang loob. Wala ta. Bago ka nagkaroon ng sasakyan, bago ka nagkaroon ng kwarta o tanan, wala ka. Gikan ka sa wala. And yet, when you become rich and richer every day, nagpamahitason ka na karon. Kusog kay ka mo pasakit sa imong kaingon. Kusog kaayo ka mo underestimate sa uban. Kusog kaayo ka mo lantaw sa uban as if ikaw na ang sikat sa tanan. Dili man ningon ni ana ang imong batasan kung kabalo ka mahigugma sa imong pinanggalingan. Go back to the origins. Gikan ka sa abo. Ug sa abo man say kita mo padulong. Wa man tay madala sa atong kinabuhi. Ang madala lang nato nga bahandi mao ka ng atong mga gibuhat nining kalibutana. Maoy atong ibilin sa mga taong mahibilin. Ug kanang tanan nga mga gibinuhatan nimo mao ka na ang tiunay nga gugma. O dina sa mga gugma nga imong gipisok, dina sa imong katilingban sa panimalay, mag-radiate man na. Mahimo man kang inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa imuhon. Di ba sa panimalay kung mamatyan ta, mingon mo ta, gimingaw jud ko ato ni kuan, akong auntie. Palangga kay ko ato, di gusto siya kaayo dalo. Bisag ingon ana yang batasan, pero kuan gusto siya. We always recall. Nga namang mo recall ta? Because those are treasures atong kinabuhi. Mga pahandi sa atong kinabuhi nga matag karon og unya atong hinumduman in order for us to be inspired dina sa pagserbisyo, paghatag og panahon nga na sa mga taong nanginahanglan. Kay ang nature sa gugma sa Ginoo mo manang for the sake of others. Mo na nature sa gugma sa Ginoo. Dili man ang nature nato sa tao, kung kita mahigugma, conditional. Sige, tagaan tikaw. Sige, mao ni akong kuan mo. Pero kinahanglan mo, naa kay requirements nga ikuan. Wala ko nang miingon nga namang gani ingon ana pero talagsaon lang. Kita pag mo require dili lamang nako na imong anak, paeskwelahon nako na. Dili lang na kay imong unahon na imong gamiton. Pa-working, imong sugo-sugoon, nakikauban, imong huna-huna, sakto na siya. Pero imong palalumon, makaingon ka, mo ba na akong pagtabang? Pag umangkon ko na nimo, imo nang sugo-sugoon, estudyante man na. Di man na maka-servisyo nimo 24 hours. Pero kita kung mo pa-eskwela, mo man atong kalagmitan. Ambilan man yung pag-umangkon nako, ako yung pa-eskwela, ana. Ako na bahala sa tanan. Pero patay-patay dito trabaho sulod sa balay, no? Di man nagugma. Ang tinuod nga gugma, imong eset siya, nga di na siyang pakigbisog sa kinabuhi, anaa lang ka sa likod naggabay, nagiya. Pero siya mismo,
nga imong gitabangan, maka-focus siya sa usa ka butang nga iyang gusto nga abuton. Pero sa atong nature sa gugma, conditional. O pakaon ko nimo, labi ng mga labhanan. Di ka masturya aron, pero the way you act, mao man na. Mupakaon ko nimo, hala tagaan tikaw tanan. Pero limpyuhi sa atong kwarto. Hala, labi ra mga labhanan. Di man na gugma. Kaya ang gugma, when it echoes, it also echoes to the person nga imong gitabangan. Kusara na siya mong gawas. Muingon na imong gitabangan nga, ako rekuan ana, te, or cool, ako na bahala. Kusara man na siya. Di naman na kinay mong giwork sa muna-una nga, ako ning gamiton kay kuan, gastugo ko kay. Wala ka ni sultian ha? Pero unconsciously, ga-work na si muhang tawhanon nga kinabuhi. Mao na ang tao sa gugma. Kung sa may punto na ko ani, ang gugma sa Ginoo, ang nature sa gugma sa Ginoo, sige gunang bisan ang iyang kinabuhi, iyang gunang ialay para sa tanan. Nga bisan ang iyang kaugalingon, wa na lang gani ihatag niya ang tanan without counting the cost, without expecting in return. Kay nga naman, maumang gyud ang model sa gugma sa Ginoo. Ang hagit ka na to, may kigsunan ko ni Kristo, nga na sa tong kinabuhi, nga mulampas kita. Mulabang kita sa tawhanon nga gugma. Aron nga na iniglabang na to sa tawhanon nga gugma, makaabot kita paingon sa gugma sa Ginoo nga tiunay. Nga ang akong giingon kanina,